Apo! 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 Ma'am! Apo! Nandiyan na! Apo! Umain man nagsingir, ma'am! Kompleto mo ito chinelas da. Nakalpas na mga nagkape. Ma'am! Apo! Nandiyan na! Apo! Ma'am! Magsingir ang kalending mo! Ma'am! Apo! Apo! Ma'am! Ay, Man, aya. Nay, ampay. Ang tatagaro di kolektor, ang pagbayad ko. Ay, guri ka, tawag kang katikwa, pagbatayan. Oh, sige, datan. Oh, guri ka, tutulungan ka. Oh. Sige. Surprise! Ano, si gayam, sir. Ay na, po ma'am, talaga planong pay, iti aglibas. Ay na po, ilim mga nakpailaang mait, ma'am Juna mait. Parigatan nakpailang mait, nga agsingir kanyayo mait. Ay na, halagang 300 lang, banugan dakpay. Idi imutang kayo, nakaalisto kayo. Parigatan dakpay mait, nga agsingir mait. Parigatan nyo pa ilang tikolektoryo mait. Ay na po, ma'am Juna. Ti kinabaybayag ko nga kolektor itilindingay. Memorize count, ti kasta nga diskartiyaw nga umuutang. Ay na po, ta talaga. Tumpuak ka pa, hindi tatawayaw. Tapno mailibasan na lang, tapno mailumangan na lang. Ay na po, dagito nga umuutang ngayon. Ay, pwede bayad mo. Ala, sir. Sa paewan ti kwarkwartak, sir. Ay na, memorize ko dagita nga linlinya yan, ma'am Juna. Ay na po, ma'am. Idi imutang kayo, nakaalisto kayo. Tatapa nagbabaya din, aglumulumang kayo, aglibas-libas kayo. Ay na po, ma'am Juna. Memorize ko, tikas tangis style yaw. Di bayad mo. Ala, sir. Awang kwartak. Buri kagarod, sir. Adilata tibin, sir. Ay na, bukong si mission kayo nga tal talaga. Hindi kayo tilaktan, sir.